mads, di mag-all, no? Welcome back to my channel, no? Di mag-all dyan, kaya medyo lamig kaya ang pakuan ro, na? Pa-view. So, karon nga vlog mga mads, so we will have a guest, no? Nga pinakahamis o pinakamaldita nga bayot nga kung nakaila dahil di mag-all. So, but before we start mga mads, please don't forget to subscribe on my channel and of course, to hit the notification bell para magtaging-ting na everyday, di mag-all. Pataging-ting nga na mga mads para makita agad mo sa mga kaanyag o kagwapa. Di mag-all. So, ako pang yulatulan ng ato ang special guest kay busy pa siya, kay time check, it's 4 in the afternoon dayon Zay. Napa siya yung work, so we have to wait for him. Then, of course, di mag-all kay for sure, Zay, funny yun na to ang vlog. Di mag-all. No, ay mo yun ako ikahatag ninyo nga. Di juta mag-all ani nga vlog, no? Kaya na tayo special guys. So, see you. Ako sa hula tong atong Bayot Boang gas, no? Di mag-all. Ay? A few moments later. Hi mga mads, di mag-all, no? Medyo naagyo tayo special guest karon. Special ba? Yes, special. Bagaag naman ang bayot taay. So karon kauban nato ang ako ang igsoon. So karon ila'ilaha gyud nato pag-ayo kung kinsa gyud di siya, no? Kung asa gyud siya ng gikan nga kung ano nga bangag ano gyud. So excited na ka? Yes. Sige, siya kingon na ako nga, Jai, mag-vlog na ta, Jai. Karon Jai, naabot na jud siya, Jai. No? No, kapagwapa jud siya. Excited kayo, Jai. So, laban na ni siya, Jai. So, karon excited na may og ginagawa mo. Og magunsa taron, Vlog. Mag-vlog, mo. Bang og tubig. O, di ba? Magmukbang may Jai. Pasulod na nato, Jai. Nga na may kasosyal, no? Bahalag walay sponsor. Basta magmukbang na yun, may. So, all thanks to mineral water. Laban lang yun sa mga pamukbang, Jai. Nya, Jai, nainom ang tubig kaniya, wala. Wala. Siya daing, ano siya ka-excited sa mga mukbang, no? Dihob lang. So, but, kung magmukbang ta mga mads, no? Of course, natay Q&A para niya. Ila'ilaho nato siya. Kaya feel na ako, agad mo kaila sa iyang pangalan. Rag niya siya nailan niya pangalan o Bayot Boang. Bayot Boang na ganyan nailan ninyo niya, no? So, let's go. Sugdan na nato ang mukbang, no? Sugdan na nato. Sugdan na. Di mag-goal. Rag nalanay siya sa kainit, sa kalibutan, day. So, sugdan na nato ang ato ang kuanday. Ay, mga pug ko lang. Okay, labot, day. Okay, labot, day, mga laban dira, day, oy. O, giuhaw na yun siya. Laban na napabot na nato, day. Sugdan na sa natagid ng yun. Oh. Sige. Easy eh. Easy kayo ba? Oh! Nanihapon ka wala! Pinahinay ra! Nanihapon? Nga. Actually, wala pa yun may panihapon, day. No? Day. Pugso sa dyan tayong panubig. Ito yung sponsor. So, karon ila'ilaho na nato ato ang igsoon, no? Bayot, no? Girl! Kinsa dyan yung tinod pangalan ba? Isulti yun nila kasi gisal pangutanan, no? Kinsa dyan yung pangalan? Si Carla. Sa buntag man, ay po yung Carla po yung pangalan. Carlo. Carlo. Lucky kayo ngalan, day. Alam, magpaita, day. May pakuarang-arang kay John Paul. Yung si Carlo, day. Sa gabi, daw siya pangalan, day. Carla. Carla po, Mamang Daniel Padilla, day. Mukbang na po nato na, day. Ulang na kaya itong mga pa-food din, oy. Kaya what yun na nihapon, day, para lamihan mo ang mukbang. Ang ka-energetic, no? Imukbang na nato na, day. Sige na, ino na nato, day. Oh, hinahinay yun. Wala ka na nihapon. Inaw na yun. Nahurot na ko. May bahot dan. Amay, grasya na naiyot. Grasya na na,
Oo, kana. Para pag ulis inyo, matingala imong papanganong nanambok ka. Lami. Lami. Wala man na niya. Pun lami, juday. Oh, sige pa, shot pa. Oh, di ba? Yan na, gigutom dyan siya. No, imagine na ang manok na imong giinom. Pila man mo kabuk man nagsuon? Tulo. Puros. Laki. Ako rin Laki day ka? Nilubad ako. Nilubad. Nasundukan siya siyang papa paghimo dahil nilubad pagkataod-taod. Nakabalo mo yung igsoon duha ka buok puros mga laki mga isog dahil murag manong bagay sa muon. Nya taon taw man o may nalahi bayi man kaayo dahil bata pa rin, laban na dahil, lami na pag skirt dahil, o kayan dyan siyang papa, o kito mga lami nga short, na magba kaayo, di ba? Lami kayo mas papang ulot dahil, no? Na iyang igsuon dahil, ay na dahil, protektahan kaayo kay, dalaga baya, saan nagmapaangkan. Ay, huwag makabuyagan, ay, matres. Ang tiaw. Ishot na dahil, oh, tubig dahil mukbang dahil. Diba? Panihapon pa mo. Anya, masa naman kang grade ron? Wala ko guys ko ila. Ay, wala siya ni eskwela ron. Kay, supervisor na siya sa DepEd. Check na lang siya sa mga eskwelahan. Gano'n ka ni eskwela? Ang bayuta ay. Kaya wala man akong mama. So kung wala imong mama dito ka mo eskwela, o saan ihatod pa dito ka sa mama sa imong eskwelahan? Dili kay si Papa driver pot naman di mo siya kakuha na ako. Busy. Kay iyang papa mga mads. Moray gabuhit nila dan. Kay ilang mama kan murag. Na po laing pamilya ba? Dayon. Bibiyaan siya pag laing pamilya akong mama. Yung mga na siya ni undang siya kay mutabang mo siya siyang papa yang mga igsuon kay pagkaadlawan manindan siya og banana queue. Naana siya ay kontrabaho maadlawan banana queuehan. Manglibot dito sa City Hall. Manglibot siya, ilibot ang mga banana queue. So, kanang iyang kuan na gid free time magabi, mao na siya magabi ko mag-upload. Kay mo ra gyang free time after niyang kuan mangita og trabaho kay para na makapait sila og mga pagkaon, bugas, hardworking kaya ni siyang pagkabayot dyan, no? Hardworking ba? Hardworking ba, Jod? Oo. Di ba? Hardworking yun siya. Bisa na konsulti, Jod ko. Inom sa ayot! Inom sa... Kay murag... Oo, na Jod ka ayo ka. Tawag. Di Jod ko ganahan magutman ni siya kay... Basin maingat kasi yung papa pa nga napabayaan. Ingat. Aday. Aladay lang ni Aday. Bayot, usa kaniya po naman ka? Kaya. Kaya daw. Dungagan, oy. Dungagan. Oh, may panalagsara ta magmukbang. Oh. Labas mukbang dahil. Oh, panalagsara ta magmukbang. Grab the opportunity. Oh. Imukbang nito, gatong tubig dahil. Dapat ka mong kaya. So, niundang ka, Carlita, kay, kung saan ang grade da? Mga grade 2. Grade 2? Napila na edad ni mo ron? 13. 13, so dapat grade 6 na ka. Grade 7 na ta ka. Grade 7, no? Wala, so, oo na siya na. Okay na, kung ano po na kung anong di siya muskwila kay, kung ano yung kapus, guys, kinabuhi mga mads. Like, siya, mangita po siya og kung ano yung panginabuhian para po makasustain sa iyang self. Kung naapog ko actually, kay kinamong video, wala pa yun siya. So, kung naara ko gamay yung kwarto, maghatag-hatag na po ko. Actually, pa dyan kahatag niya, dude. Of course, na naman ko na may first endorsement mga mads na Talana. Yeah, super thank you for the opportunity, no, Talana. And of course, please follow their page kay happy kayo mi kay we have our first endorsement na alam day kulangan yun atong mukbang pwede ko mga layon be padungagan sa namo day kay ano kay mong mukbang dire day so Carla unsa kini pangandoy sa kinabuhi like mga dream lang so kay mga pangandoy sa kinabuhi kay may bata pa ta day natin pangandoy daghan nang gitag pangandoy anong bata pa ta
Ikaw, saan yung pangandoy? Rubik ka laman na. Ay, kaya medyo feel ako. Na-feel gin ako imong kagutom ron. Ay, cheers na. Cheers. Oh, diba? Ah, day. Bagit siya giuhaw. Tagal ako, mayong kinabuhi akong papa, dayong, dako among balay. Sayos buntag day. Nagkuyog na siya sa iyahong gitabangan og tinda sa Banana Q. Like early morning, magtabang na siya hiwa sa Magpalot mga ako saging. sa ating taga-buntag. Oo, magpalot pa siya saging. Dayon pagka mudto ka, magbantay mo Carla no. Magbantay. Pagka mudto kay mo to maninda sila og kuan saging. Dahil maglibod pa siya. Like yung isuroy ng ilang mga saging no. May gani, dili ikaw mo inahalin yun. May gani, dili ikaw mo inahalin. Ulubaan. Kaya pag ano, ala, gwapa lagi ni. Char! Gwapa ba? It's a prank! Hoy, ay, batong tinod aha. Mas gwapa po ni Muday. Mas gwapa pa ko. Mas gwapa pa ko. Oh? Ay, pwede ko mapagawa. Ako, gasakit ako ng tango. Nasakit? Sakitan nila mo? Una lang i-end mga mans, no? Diri na lang kaputog, no? Thank you for supporting us mga mans, no? Kasi yung message siya yung gasakit yun yung tao. Kung pa siya nisulti, mabi kabalo. So, kasi yung kasulti nila mans. Bangatag sa thank you nila, no? Thank you message. Thank you message kasi kung tango. Thank you message kasi kung tango. Thank you message. Thank you message. Ito niya ang isa Thank you message. Ito niya ang isa mga months. Thank you ninyo di mag-all mga months. So, see you in our next vlog. And of course, naagya po na to ang Bayot Boang, no? Di gano'n siya mawala, di mag-all, no? So, thank you mga mas. Then, lihog lang. Di mag-all. Ako sang i-check tong usa kay gasakit yun daw yung tao. Thank you, message! Di mag-all mga mads, no? Shout out nila ni Clyde Baluran, ni Cecil Nibreha, o ni Vincent Gomez. Hi mga mads, di mag-all, no? Stay safe always, amping taperme, no? For shout out, no? Mga mads, comment na. Ay, gaolag comment, don't hesitate for shout out, no? Ay, shout out na ron na, di mag-all.